Hello mga kamogs, this is Indians TV. Welcome back. Karon atong pagreaksyonan ang balik na pod ang usa ka gi-cover bali sa Sweet Notes bali nga si isara ni siya karon, wala ang iyang asawa bali. Nag-cover ni siya sa kanta ni Noel Cabangon nga Kanlungan. Atong tanawon kung unsa ni ang pagkakanta kay kini purely acoustic ra gyud ni siya ra ang nagtugtog bali wa na ilain. Atong tanawon kung unsa pa ning pagkakuan. Kay di ba sa original pa dato gisudlan na tuog na may kuan na magapoy drums gihapon nga at madungog, pero karon iya gi purely ra gyud nga acoustic ra gyud. Nindot maguna kay acoustic ra gyud kay madungog gyud nato ang tingog bali o madungog kung unsa gyud ang mga sayop o unsa mo yabag bagi ka, di ba? O tanaw na to unsa ang iyang ni pagkanta. Okay? Sige. Ito magdugay, pero sa mabag-o diha nga nakakita sa tong video karon basi natinga mo nga atong pagaputol-putulon ato nang gituyo para mahatag ta og kuan reaction o mga insight sa kada part nga atong pagaputulon, atong hatagan na siya, then di na nato ipaabot pang ngadto sa katapusan kay makalimot mangud ta. Pero kung gusto po mga butanaw nga walay nagsigig tabi o walay nag-react, ato nga pong ibutang ang link ani sa description, nasa description ang link bali ani. Dito lang mo tanaw para direct mo sa ilang channel bali nga official sa Sweet Notes bali. Okay? Sige. Di na ta magdugay, wa naman tayo laing gihuwat. Magsugod na ta. Okay, so good na ta. Here's another song from Noel Cabangon para po sa inyong lahat. Wapo po din kanta po. Siya po yung gitara po dayo. Iya ra ginitanan kang BG ra bali ni. Napanahon ng pagkakataon, pagkabugnaw gayo. may babalik bang kahapon? Pero ganing kuano, makakuan ko sa iyang kuan ba kay sa karon atong nabati sa pag-intro o sa pagsugod pa lang sa kuan gawas sa iyang pagkamaayo sa paggitara bali ni BG. Ato makita karon ba nga kuano bisag ang iyang tingog wala kayo kurog gali o way vibrato bali timbre sa iyang tingog. Tindot man paminawon siya. Umaayos siya mo papankuan sa mga nota o ba nga mahit niya mga nota gali mo nang nindot kay paminawon. So maayos siya mo pa kuan mo pa yun uyon bali sa duyog bali sa iyang gikanta. Nindot gud. Natatandaan mo pa ba? Okay. Nang tayong dalawa'y unang nagkita. Okay. Panahon ng kamusmusan sa piling ng mga bulaklak at halaman, doon tayo nagsimula. Makaana pod siguro ko basin sa kanindot pod sa tungod sa audio nga atong mapaminaw karon, nindot kayo kay na atong makita karon nga kompleto pod si BG na pod og gamit pod para sa kuan. So mo nang paminawon na to, grabe kabugnaw kayo ba. Kaning microphone, pila kaning microphone na nasa likod do mga kuan, mixer, kompleto na bali siya ba mo nang dugay naman po ni sila nag-perform lagi mo nang ibaw na gid unsa pag panindot sa audio bali output sa dito kanang mag-live sila o kanang mag-live streaming usama ni ilang gamit po. Pangarap at tumula. Okay. Nindot kayo magtara pa yun. Natatandaan mo pa ba? Inukit kong puso sa punong mangga.
ng inalay kong gumamit. Magkahawak kamay sa dalampasigan, malayang tulad ng mga ibong ang gunita ng ato makita karon ba nga magkanta siya murag di mo buka ang baba gali. Oo, di mo buka ang baba pero kusog kay paminaw na to. Nindot kay ba nga pagka kuan ba? Makayong lagi ko grabe ka nindot kay kining ilang kuno pagka sit up bali o pagkakuan ni sa ilang mga instrument bali ba kay nindot man kay ilang audio gyud. Bahin pud sa kuan pud lagi panggamit ngayon sa kay panggamit ang ring mo nindot ang audio bali. Okay. Ang mga puno halaman, kabiyak ng ating gunita sa paglipas ng panahon. Bakit kailangan ding lumisan? Kubog na eh. Na panahon ng pagkakataon may babalik pa. Lingi-lingian ano pero nindot ka ba? Dungog hapon nagtingog ba? Grabe ka sensitive kay microphone gali. Ngayon ikaw ay nagbalik at tulad ko rin ang iyong pananabik. Makita ang dating kanlungan, tahanan ng ating tula at pangarap, ngayon ay naglaho na. Di ba ito makumpara gid ang sa original bali nga nagkanta ni nga si Noel Cabangon bali o sa iya bali nga version bali o ang kang Noel na pagka paggaw bali sa iyang tingog so pag mo taas mo tagning gamay pero kabiji gamay gid siya tingog gid gamay siya tingog pero nindot kay paminawon. Grabe ka bugnaw kay ba atong paminawon no nindot kayo bugnaw ba Saan nahanapin pa lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating gunita ang mga punot halaman. Grabe ka dungog kayo ang iyang kuan. Kailangan lumisan panahon ng pagkakataon may babalik bang kahapon? Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating gunita. Tawa ron murag baliwara yung pagkakanta ba. Halaman, bakit kailangan lumisan? Grabe ka master na niya mo kuan gis gitara yun kay grabe ka broken chords na ang panggamit bali. Oo. Sana tong chords ato nagtan-aw ko sa akong kuan nga naimo gitara nga ingon ani kini nga kanta chords raman sunod kuan pero sa iya murag kita ka kanang chords gid nga buo nga chords gali mo nindot kay paminawon sa kuan nindot kayo inig strum niya o adi po niya i-strum tanan kay mura ra pug iyang pang kuanon ra po niya ang mga kuan kurdas bali nga asa tong naka ipit ang iyang kamot di ba grabe ka nindot kayo broken chords ang gamit. Panahon ng pagkakataon may babalik pang kahapon. Kuapo kayo murag original gid intro gid eh. Oo, ay so yung pag-gitara gid gali. Tapos pag-intro.
Guwapo kayo. Kuya, Getos BG kid. Subscribe mo ka sa Sweet Notes. Subscribe mo sa ilang channel. Okay, ato na po nadungog ang usa ka cover bali ni BG Baktong sa Sweet Notes bali ni siya nga band bali. Oo. Couple band. Oo, nindot po din yung pagka-cover anay bali kay makakuan ko ba nga ang Noel Cabangon. Nindot magid ang pagkakuan kasi siyempre original guna si Noel Cabangon gid. So makakuan ko kay ang tingog ni BG bali, tingog ni BG ko ang dili pagaw ba nga ag ning gamay tingog siya nipis kay tingog ba. Pero nindot paminawon, labi nagpabugnaw-bugnaw gali nindot paminawon. Ambot lang po na kung basin po sa mga gamit po niya sa ilang pagkanta. Kay nindot mo kayong audio god. Sunod bahin sa iyang pagitara po ni BJ. Ako grabe ka master kayo. Master na gid siya sa pagitara gid. Ang iyang basihan na to ang iyang pagitara halos tanan iya na pumukaan kay usa na po din ni si BJ nga mga na nag-perform na po niya sa una pa lang sa wa pa siya naminyo bali. Perform na siya sa cruise ship bali. Naka-perform na siya dito sa bali. Kasi tawag ani nga solo ra bali siya nga mag-perform sunod na ising kuwaiser sa tawag ani nga kan na imutugtog bali igura si maggitara gali tugtog nga kan musabay ra bali mo synchronize bali sa iyang pagtugtog o mo na iyang pamagi pud sa dito sa cruise ship siya nga nagkanta. Karon atong nakita gid nga lahi-lahi gud ang kada singer gud na lahi-lahi nga version kay kang BG atong na kuan di ba katong sa first nga stanza di ba pag human ato sa first nga stanza murag mukaan matug refrain o mo diretso chorus ang iya gisumpay niya ang second nga stanza bali para sa kuan wa po niya iya pong gikuanan pud bali para basin pud iwas pud bali sa copyright di ba. Nindot kayo. Sa inyo kasulti itong video karon, i-comment nyo sa atong comment section. O sa mga bago din nga nakakita sa atong video karon niya, pagka nakasubscribe o niya ganahan ka, subscribe na. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod ng video nga atong i-upload. I-like na lang po para i-komenta ni YouTube sa ubang mga tao nga pakitani. Okay? Sige. Sa mga palihog na lang po pag-follow sa akong Facebook nga sa description akong ibutang ang link bali kung gusto mo dito mo tanaw i-click lang to ninyo o redirect na mo nga to sa akong Facebook. Okay? Sige. Di na ito magdugay. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Hangtod sa sunod. Kini si Indians TV. Proud Bisaya. Peace out.